Sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ang anak sa Dios, ang pinili sa Dios, iyang gikahimutan kay iya mang ipatunhay ang hustisya. Nya unsa may hustisya nga ang mga buta makakita, ang mga nabilanggo sa mangitngit nga bilangguan buhian. Kini usa ni siya ka pasumbingay. Pwede sad ni siya og aktual gyud, pero daghan mang mga binilanggo sa rihas nga wa mabuhii. Gani si San Pablo na bilanggo wa man makabuhi, namatay man gyud noon. Ang pasabot ani ang bilangguan nga mangitngit, di man sa kaitantong ngit-ngit nga to mga bilangguan karon no. Ang ngit-ngit nga bilangguan mao kanang bilangguan sa sala. Kay kanang tawo nga nakasala gibilanggo na nya ngit-ngit tungod kay ang sala mao may mutaptap sa atong mata sa pagtuo. Muna buhian as Ginoo. Nya sa atong practice nagisugdan ni Kristo sa iya gyung kaugalingong kinabuhi dinhis kalibutan, mao kining bunyag. Ang bunyag mao imutangtang sa tanang sala. Mao ginay first nga mahitabo. Mao nang gitawag ng bunyag og yawi nga sakramento. Niyam ta dinhi stained glass 7 sacraments. Ang bunyag mao ginay number 1. Na dire number 1 ang bunyag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunyag number 1. Di ganita mabunyagan di sa takadawat sa ubang mga sakramento. Mao nang magpakasal dinhi usahay bunyagan, ang uban konpirmahan nya kaslon. 3 in 1 ang sakramento nya di na sila pakumpisalon. Ngano man kay inig humagbunyag wag tang ginatanang sala. Munay una, sacramental effect, tangtangan sa gapos ang mga binilanggo. Mao na ang mga ginikanan giawhag ta nga bunyagan gidayon ang bata as soon as possible. Dili huwaton nga managko ng baboy, dili huwaton nga ang abroad nga amahan mauli usa nya mga 1 year pa man ahuwaton gyud usa mo 1 year. Ayaw imong dali-dalion gyud pagtangtang ang gapos og naday kay anak di ay nga gigapos. Gigapos ba? Unsa imong buhaton igakita nimo? Ha? Tangtangan o di ka maingon sunod tuig na lang kay ana. Kanang sala original sin mao man ay naggapos. Mo manay unang gapos ang original sin. Gigapos man ang atong kinabuhi. Tangtangi dayon ang gapos. Tangtanga dayon ang gapos. Ya, mao na siya ang kaimportante nga ang bata nga bag-ong na tao as soon as possible bunyagan dayon. Aron nga dili masigig kagapos. Nabitay uban dinhi wa mabunyagi kay gahuwat pas baboy, nasakit ang bata, namatay ang bata, na sige naghilak-hilak pader 6 months pa man ni siya, malangit ka ni nako but lang langit ba na inyong paminaw malangit ha. Hilak-hilak ngano mo masanan niyo bunyagi. O schedule naman gidunta ni pader karong sunod buwan yan kalit mag-atake mo na patay anya siya nya malangit ni pader nako aw kana nung bata og ako'y pasultihon malangit gid na ang way siguro kining nanganak sa bata nganong wa dayon ninyo ihatag ang bunyag sa ato pa wa mo'y pagtuo nga kining bunyag gikinahanglan kaayo nis kinabuhi sa tao. Mao mambitaw si San Juan dire niingon siya ako'y bunyagi dili ikay bunyagan kay di naman ka kinahanglan bunyagan kay Ginoo gud ka. Pero si Kristo ningon ayaw bunyagi ko kay mao ni pagbuot sa amahan.
pasabot ang tanang tao nga moanhis kalibutan bisan pag ang Ginoo nga nagpakatao moagi Dios bunyag. Wala ka importante. Oy, himuon malang sekondary, mas importante man ang handa, mas importante nga mouli na tong mga ninong, katong ninong nga mo'y mo bangka sa kaon, huwaton gyud. Ayaw. No. Nya unsa may mahitabo sa bata nga wa mabunyagi nya mamatay. Sa una giingon na moadtos limbo. Limbo ba nang dili jud kuno na langit pero di sa na impierno pero limbo. Si the late Pope Benedict XVI katong bag-ong namatay nato nga Pope Emeritus, iyan ang gipamalandungan og maayo kuyog sa mga ato mga theologians o mga kaobispuhan o gideklarar nga wa na ng limbo. Unsa may kuan, unsa may usas mga rason ni ana gidawat pod na sa atong balaod sa simbahan sa canon law kanang gitawag nato sacramental, unsa na kanang pagdawat sa sakramento by desire. Ang kalag sa bata nangandoy gyud na sa Ginoo. Ang kalag bas bata. Pagkataos bata na namnay kalag nangandoy gyud na siya. Plus pagyod ang ginikanan nga nangandoy nga mabunyagan ang bata. Nang magplano na ka ba? Nya namatay man, wa pa man moabot. Gitawag na siya baptism by desire. Padahal sa nimo mangumpisal ka, umpisal ka ro padersiano, simba ko rog sayo. Nabangga mang habal-habal nga imong gisakyan na crash man, napantok imong os bato, wa ka kuan dinhi, wa ka kalahos, namatay ka, nya daghan kay kagsa. Unsa man? Mapasaylo. Wa man ka mahilugi, ditsom kag kamatay. Gitawag yapon na siya confession by desire. Nya gapuyo-puyo mo, gabuhi pa mamog baboy, nya gaplano na mong magpakasal karong mass wedding karong February, sa to Brad? February 11. Karong sunod buwan February 11. Na register na mo diha. Kuha na ba mo 15 na ba mo katuiga puyo-puyo so ubay-ubay na ginmugsa. Uy, pagka February 5 giatake man ka di patay unsa man maimperno o malangit. Gitawag gihapon na siya og wedding by desire. Ang Ginoo na anay mohatag tungod kay ang kasing-kasing may tan-ahon. Pero ang nindot yun, ayaw unya-unya. Inig desire, buhat dayon. Ayaw dayon unya-unya. Kay basig doon na unya musod nga laing dakong sala nga dili na hinoon masagang. So ang bunyag ni Jesus, number 1 is to free us from the bondage of sin, imprisonment of sin, labi na gyud original sin. Ang ikaduha, ang bunyag di ay maoy paghatag sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo isip iyang anak. Obedience ba? Ang anak nga buutan nga makapalipay sa amahan kana gyung anak nga dili magsupak-supak. Kamo mga binunyaga na mo o di pa? Okay, pangutan ako na imong tupad na di ka magsupak-supak sa atong amahan. Mao na. So si Jesus di gyud musupak. Sige ra gyud siya dawat. Unsay kabubutos amahan? Hangtod gutong nihangyo siya nga niingon siya, amahan ko kay bawo man jud kong makakuha kanig tanan. Ayaw lang ni idayon ning akong kasakit. Pero dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Gilahos man Diyos Ginoo ang sakiton siya. Sunod lang. Kita mga masinupakon kayo, no? Hasta gani yun ang kabubuton man ginas Ginoo nga ang buhok mo puti. Supakon pag yun, kuluran pag yun. Ano bang hanto diha dapita ba? Kuang kita, di kita kadawat. Kabubuton man ginas Ginoo nga matiguang
ipamakak pag yun. Di pag yun gusto nga nganlag tiguang, bisag galisod nagnaog sa hagdanan. Ano bang, nganong supakon po manggina nimo? Ano? Nagminyo na gina, imo ginang kabubuton ka, magminyo ka, wag yung kapugsa, gani inig kasal diri, ingnon, ni anhi bakas imong kabubuton, nya, buwagan pag yun. Imo na ginang kabubuton, buwagan pag yun. Oh, sinupakon kita ba? Muna, ihunong na nato ha, ang hustisya di ay kalibutan, mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nya kung atong tumanon ang kabubuton sa Amahan, bisag medyo sakit, bisan paganig makabatay pa na nato sa atong lawas, makaayo gid na sa atong kalag. Ug mauna na ang giingon diri sa atong ikaduhang pagbasa ni ang kaning buhat sa mga apostoles nga makapahiusa na gyud sa tanan kay way pinalabi ang Ginoo. Kana bang makahatag ginagkahiusa ang pagtuman sa kabubutos Ginoo. Unsa may buhaton matod pa diri ang mahadlokon sa Ginoo ug nagbuhat sa matarong dawaton Dios Ginoo sa way pagsapayan. Una kitang mga binunyagan, kita gid untay mouna og hatag og timaan nga kita mutuman Dios kabubutos Ginoo. Pareha gud aning ako gisugo ko sa Ginoo nga pagpari gusto ta ko magminyo. O nagpari ko. Karon nga pari nako, gisugo na sa kus Ginoo, pamaligyag slat. Uwaw biya ka istanan. Tulo na gurod ka tuig hapit sigong pamaligya aning slat. Naw nakumura ninig na slat na ni akong naw. Kada ko magpa-picture nako diri mo diretso na lang nagingon, "Pader, nakapalit na mig slat, pa-picture mi nimo." Kana bang mura baghimo na lang kondisyon ba nya go pagani ka o pag luya lagi na akong naw. Onya kanang o pagani ka pa picture o pakapalit og slot, moingon dai di humag picture, padir asa man ta palit og slot. Mura bag ang akong naong inig picture slot, kada kidlap is slot. Pero kay kabubuton man is Ginoo, masa din ako tuyo tumanon. Og mamatay ko aning sige pamaligyag slot. Na magiuban namatay lang sige pamaligya sa lawas kana mga prostitute o kana mga callboy. Kani pa bang ako nga tinarong gini mo na doon na natay halin. Atong dopes gahapon niabot nag 16,827 atong halin. Pakpak 38,173 pa ang available. Nya naman tay special slot para sa atong pista Santo Niño ang sa to SNJP Santo Niño's Joyful Power, tag 100 ni per slot, nga 15,000 atong gibaligya na nasa tay halin gahapon. Paspas ang halin gahapon niabot og 239 ka slots atong halin. Daghan na. So good ang halin na ay 14,761 nga o pamahalin tag 100 naman basig sunod semana hurot na ni siya. So amo na lay maigo diyang palit basta kabubuton as Ginoo nga ako mamaligya slot, basig kabubuton sa Ginoo nga kamo sad mamalit sad mog slot. Nya kadtong magpalingog-lingog mga badlongon tong anak sa Ginoo. Nya kanang mopalit dayon mga buotan. Nya moingon din ang Ginoo, ikaw ang pinangga kong anak, nakalipay ka kanako pag-ayo. Punaan na sa nimog palit. Ingon na sa Ginoo, ikaw ang pinangga kong anak, porti na ginakong lipaya. Di ba? Naroon na siya. Kana sa slat pa lang na, wapanay labot sa ubang mga buhat nga gisugo sa Ginoo. In short, obedience to God means lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo, dili lang ang atong kasing-kasing. Nya kung lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo, pinaagis atong pagtuman sa iyang mga sugo, ibubo sa Ginoo nato ang kalipay nga dili na nato ma-imagine. Muna ang mga santos kanunay malipayon dinhis kalibutan og didto sa langit. Wa na gitoy katapusan. Maunay epekto sa tinuod nga pagpabunyag.
mawagtang atong sala nya sa atong pagtuman sa balaod sa Ginoo, malipay ta kanunay o malangit pagyod. Hinaot paunta kitang mga binunyagan dili ta maimperno. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya na sugod karon lipayo na nato ang Ginoo ha. Ingna. Kana ang buotan, ingna di nata maningil sa utang ha. Niya din ata mo sigig pangural anang agianan ha. Ana no? Din ata mag sigig parking anang mga karsada ato na nang idaplin ato mga sakyanan. Mga hustisya man na siya nga makatabang kaayo sa pagsanto sa atong kaugalingon. Manindog na ta.